Mga igsoon si Kristo nagsulti sa mga Judeyo nga mituo kaniya nga Mesiyas. Siya nagtudlo kanila nga ang iyang pulong matuod ug adunay gahom sa pagpalingkawas kanila gikan sa sala. Kamo makibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. Si Kristo mi-reach out through time and space nganhi kanato. Ang iyang modernong mga tinun-an uban sa susamang mensahe. Siya nag-imbita kanato nga basahon ang pulong, pamalandungan siya, i-memorize siya, ug ato ang i-internalize. Then mahimo kang gawas nun. Unsa kanindot nga pasalig nga iyahang gipakita kanato. Si Kristo mao ang una nga mi-initiate sa pagpaambit uban kanato sa tinuod nga kahulugan sa kinabuhi ug makigiuli kita uban sa Dios Amahan. Si Kristo nag-imbita kanila nga adunay duol nga paghimamatay uban kaniya. Ang mga Hudiyo nasuko na sa iyaha. Kami mga kaliwat ni Abraham ug wala pa gayud kami maulipon ni bisan kinsa, miingon sila. Sila nahikalimot sa mga bahin sa ilang kasaysayan sama pananglit sa Ehipto ug Babylonia. Sila nabutaan sa ilang garbo ug naminyo sa ilang kaugalingong paglantaw. Sa panahon si Kristo musulod sa atong kinabuhi, usbo niya ang atong pamaagi sa paglantaw sa kalibutan ug sa paagi sa pagtan-aw sa atong kaugalingon. Giimbita kita niya nga tan-awon ang kalibutan diha sa iyang paglantaw ug sabton kun unsa nga mga kinaya nga tinuod magdala mahitungod sa kagawasan. Ang mga Hudiyo nagtan-aw sa kagawasan as kagawasan gikan sa pwersa sa gawas parihas sa pag-ukupar sa mga Romanhon. Si Kristo mihalad kanila ang kagawasan sa kahiladman, ang kagawasan sa sala. Ang kagawasan sa sulod mao ang magdala kanato to our full potential. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Tugutan nato ang Ginoo nga tandungon ang ato ang kahiladman. Ug ikaduha, ato ang panganduyon nga ato ang higugmahon ang Amahan ug si Jesus sa dugang pa. Hinaot unta. May palihog para sa katalingbanong pag-aw.